Ang sarap. Ha, sarap. Humok nga. Ang lata, sunod kayo. Oh my God, ang yummy. Grabe mo, napili ni mo mga senior? Napili na akong mga senior. Huwag niya po. Huwag yan ang pare. Oh. Muna ng abogado. Abogado. Ay, Abogado. What's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel with my kaon tandem, Attorney James Judith! So yung aning naitabo, tungod siyang kabisi, kay perminti man siya na siyang law office, gisulong na ko siya karong adlaw. Ako na. Kay lain man ni, kay mingaon man ni ko sa iya. Ako ra ba na imong gisulong? Oo, gisulong ta ka. Nakuratan ka kay nagkita ta dito. Kalit man ganito nga bisag wa ta ka gitex. Karon kay ikaw gid mitong. Yan kita ka. Kay syempre ana beta. Bahalag distrito 1 ko, distrito 2 ka, dapat ana ang 1 2. Magtinabang ngay man. Correct. Kay kung for example, may problema sa 2. Dili ingon nga kung uno ra ko pasag magtinabang ngay ta. Correct. Kung say problema sa uno, tabang ta. Mo. Kagayan di oro man ando ha. Mo na atong tumong diha. Mutabang yun ang nasa 2. Yes. Kung magproblema ang 2, ang uno na pod. Ana. Ana ra. Basta kay magpalaban lang kita perminti sa atong Vice Mayor. Correct. Nga si Vice, shout out kang Vice Mayor Bebot Rodriguez. Sunod, apil na siya mukbang. Apil na nasa sa mukbang. Agay na. Doon naman ta kay na naman ta sa Nazaret. Correct. Oy, teka muna. Gipadalaan kita kapag pa di na ka mahasol. Ha? Apil na kong kakuha ni. Gipadalaan ta ka magmukbang ta ha. Gikan kini sa Chorizo de Oro. Chorizo de Oro? Pangalan pa lang. Uy. Pangkagayan de Oro na. So klase-klase nila nga mga meat products. Okay, nakita ni mo na ay humba, na ay smoked chorizo, na ay skinless spicy, na ay pork tocino. Light po ni mo chicken tocino, sisig, premium pork tocino, pork tapa, og ang original, skinless longganisa. Lain-lain ni. Sa dua ka platter, dua ka choices, di ba? Napagay kay pampagana. At Sara. Tunay Nicole. Kanay mo sanay mo lahi po ni. Chili garlic sauce. Uy! Ay mo na po gusto. Kana, di ba? Gusto. Kani pang kani, kaning marag pampagana. Yes. Sara. Daghang salamat. Chorizo de Oro Kitchen. Tunay na lami. Chorizo de Oro. So, siyempre ang atong mukbang na nasa tayo buhaton. Unya, pag human sa mukbang, natay 2 truths and a lie. Tama ba ang term? 2 truths and a lie. Truths ba ka ng sangipon? Sorry. Unya, maghatag ta og, for example, maghatag ko og tulo ka facts about me o tulo ka linya about me. Pero isa ra ana ang sayop, duha tinuod tag-ano nimo. Okay, again, daghang salamat sa Chorizo de Oro para ani. So unsa man ni magtabok-tabok lang ta? Watay kalaban ron. Kuha ko diya, tilaw ka diya. Tilaw ko ka diri. Ano lugat awan natin platoy ani. Tamag kina mo ta. Uy, nangugas mi. Pwede nangugas mi napagid nag-alcohol Imba mag-alam ta I have 2 hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Paborito ginako ang chorizo bay. So ikaw sa una nim ako nauna ako ning skinless, larga, combate, tanaw lang na. Uy, spicy. Kaning isa ko ni humba. Paborito ni April. Sarap. Murag tayo sa nalibog ko birds. Kanya ako kani. Kana ang original. Ay, skinless longganisa original. Wow. Kani mo spicy din ang ba yan? Pili nga, gamitin natin niya. Pwede. Sarap. Naglibog naman ko, ko ani birds. Ay, dini ko tabok ko. Okay na matabok. Actually, di kay ko pandai sa mapork, pero sarap. Pero, managing yung birds nga, I'll make an exception today. Di nakagapork.
Actually, Ay, di ba? Kanang dili kay Kuga hilig yun. kaon, oh. Di ingon nga dili nagigpo ko kaon. Pero imo na ko nga exhibition karon nga ang kaon ko balag nagsunod basta magmukbang nga nita. Kaon gid ko mo ra gid na. Muna ganahan mo. Mukbang good. Oh. Kaniya lang pork tocino. Lamian ni. Uy, Sarap. pila ka ni Burns. Kaya ba? Paano ko idea? Ibutan na mo sa ling tagpila na. Sige. Ano na? Sarap. Burns kani ako kani. Kani. Humba. Oh, uy. Huwag ka na mo. Maning gitawag nga decade. Naro, humba. Kakadin. Nawa. Ay, Kaning with fats. pili na to nga ipaghalok sila. Oo, tama. Ito yun. Wah. Lamia sa humba. Ang sarap. Ha, sarap. Humok nga. Ang lata sunod kayo. Oh my God, kung yummy. Magkakakita na nako atong kagmahon na ni Burns. Nakita ko na unya ko mag-CR, tagulak sa nagsunod. Sarap. Sarap ng humba. Sarap. Ilawat na ni tanan. Kani. Saan ni? Chicken. Uy, chicken tocino. Chicken tocino. Ang ganda ni Burns. Sarap. Sarap. Dabi yung sa omer to ni Kao ng sisig. Ano ang Japon? Muna may taboron. Ano na ko ha? Oh, tama. Wako'y choice. Ano, unabi tata. Goodness. Kalimut ko sa kong pangalan, Bert. Yung kakahadlo ko kung magsigin na lang bitaw tag-inanim bang Bert, marag kakahadlo ko. Uy, kami pasaylo, may wabay, may nagpalaway sa Marag mga mag-jogging, gid way mo, kaon diha. babawi Pero, na ako. actually, Labi. Si Lingling man nag-ingon nga inanaon di ay mo ditong tuyo at to di ay. Sarap. Balik sa bana, Ling. sarap ng sisig. Sorry ha. Sarap ng sisig. Hindi good. Dami. Ugay, loko. Woo! Perfect. Nakuha naman to. Awa na ko ni napakita. Kani. Awa napakita. Smoke. Kani. Sorry ha. Ang smoke, no, kay burang na siya lasa nga ganun. Hindi pa asuhan ba? Obvious ba, Bert? Ganahan akong kids aning kuhan. Pareha yapon sa fried, no? Kanang murag yapon sa giprito ba? Murag giprito. Mo na ang fried. Mula, ang smoke mura sa gipasuhan. Mura sa gipasuhan. Naamis ko sa kalami sa humba. Bitaw, lami gid. Kanang sunod kayo ang iyang kuhan. Di ba kanang gusto mo magparty ka na bitaw Oh, yeah, ilan yeah. ra mo ka buhok? Wala pa December na. Oh, kani na. Para wala na hasol. Pero kung kulang pa gid sa inyo tan-aw, dugangan na lang na ninyo. Piling na ako murag na isagol nga pineapple juice. Di gid. Lami man gid Ipil sila. galing nila ka, bro. No? Hindi lang ko sure, ha? Piling ko lang, ha? Masubjig ako. Ang padugan pa, ito ba ka? Rin. Nesubjig sa tugan. Sarap. Magila ko kagwanta, Bert. Subjig ako. Kami ang sisig. Manawag na tao back up, ane. Wala back up na to. Wala back up ron. Wala. Kita na. A few moments later. Ah! Busog kayo. Ang teknik na mo, wag kami ni kaon og rice para focus mi kaon sa mga karni. Wala nilaptan, no? Oh, wala gilapta no, katungara, binata na. Pero ni time out sa mi kadjut lang. Kay sukan mi nag... So far, number 1 ako paborito ang humba. Daghang salamat na kayo sa chorizo de oro. Humba, the best. Tapos ganahan ko sa inyong longganisa. Tapos kanida yung kuan, pork tocino. Attorney James Judith, ang mahimong konsehal sa Distrito 2. Tag-ana kung unsa ang dili tinuod ani.
Sa high school ni tanan, sa high school. Sige. Sa high school ko, sa Corpus Christi, officer ko sa CAT. Ikadua, Attorney James Judith. Ako, gymnastics varsity. Mo ba? Mo na ikadua. Ang ikatulo, Ikatulo, suman. silver medal sa dance troupe. Ay! Ang pangutana, Best in... asa sa tulo ang dili tinuod. Kabalo na ko. Kasi baka ka to. Diyos niyo pag-analyze, be. Sige. Mura gitugtuhog lang ako, Burns. Tugtugin mo. Ang pirmero nga linya. Kay nakabalo naman po sa imong background nga dancer ka. Ingon kay nila danceros ka. Usa baya ka na DJ nga naila ka nga na icon gid ka household term nga DJ. Dancer baya si Bernie. Di ba? So, meaning to say, tinuod. So, sure na po sa tulo nimo atong gipapili nimo sa ako. Wala na to ang katong awarded ka as kanang dancer. So, ang nabilin, officer ka sa CAT. o katong pagka-gymnastics. Gymnastics. So, sa duwa, so ako nakita kay dancer magamrag malabo nga nababutang ka sa gymnastics. Nga naman, mura na kami ka sa akong lawas, ha? Dili na, murag mo na sa akong duda. Dili na malabo nga ma-officer ka. Dili na malabo. So dito ko duda ko, dito gyud na sa pagka-gymnastics nimo nga bakak na siya. Attorney James Judith. Final. Gymnast ito yung pasabot ba? Gymnast gyud nga. Kanang yung pareha ni kang Carlos Yulo. Sana ka na gymnast. Final answer. Katong kapalo ko answer ka pero dili siguro silver ka. Kana. Final. Saman. So, ang tubag, katong sa gymnastics, tinuod to. Now. Tinuod. Sakto Kuhan pa ko, to anang, sakto ko. katong nga time, wala gilain team. Walay team ang corpus sa nga time. So naman mi barkada, tama ka. Sakto. Kay dancer man mi. Murag dulra. Dol ra tabit mi. So gikuha mi, gikompete mi sa Milo Olympics. Milo a day. Oga, in fairness, bildi. Sige lang. Pero kami ang dili tinuod. Wala ko nakasunod og CAT sa high school. Kay dance troupe man ko. So meaning to say, sayop tong nahimo kong officer sa CAT kay wag ko na CAT kay exempted man mi, dance troupe man mi. Og tungod kay loyal kay ko sa dance troupe, gi-awardan din ko silver medal. Silver lang kay transfer man ko sa Corpus. Dili man ko first year high school. Duha ka tinuod, isa ka bakak. Tag-ano na akong isa ka baka. High school. Sige. Una, student leader ko. High school. Student leader ko. Sige. Naman sa student government ba? High school ka? High school. Sa CBR. Okay. Ikadua, sakristan ko. Sakristan. Muna, dili ba mo ka tagag opsyon. Duha ka tinod, isa ka baka, sakristan ko. Ikatulo, swimmer ko. Medalist lagi nga swimmer. Pili. Aman ang bakak adto. Lisod sa kuda. Lisod siya. Student, kabalo ko, student leader. Nakoy, nakaila sa imuha, student leader ka. Pero college to. Ikadua, sa kristansya. Napo ko'y amigo nga kaila po sa iya ha. Sa may pagkaparion mo daw ni siya good. So murag duol po ning sakristan. Ikatulo swimmer. Ang mama ani nga bag-o lang nag-birthday. Swimmer. Sa college na ka. Sa college na ka na imong student leader. Mutuo ko nga sakristan ka. Mutuo sad ko nga na swimmer ka. Kay tungod kay sa imong mama maay siya. Feeling na ko ang sayop dia student leader ka. Sus! Sakto lagi ka ba? So yes daw ko. Totinope, tama ko. So high school ka, wala maka na student leader? Wala pa, murag Tama ba ko kadugyot pa ka tumatay?
Dili mo na gitawag Burns nga late bloomer. Murag kamulo pa to ga proseso siguro ang ako baling pagka student leader. Dito na dayon sa pero official kanang official ko sa klase. Okay, sa klase. Sa klase. Pero dili sa intiro nga kanang student body sa student school. body. Okay. Mali dito na gid naggawas na gid ko gid nga kundi gid ko sa student governance college na. Mo na Unsay pinaka president ka? president gid ko sa Central Student Government. Usa ra na ka term, usa ra na sa usa ra na ka school year, no? Isa ra ka school So year. usa may nagsugod ka? Na presidente ko Burns actually abot lang ko na break na ba ko record pero maka-confirm siguro si Attorney Kimani kay kauban naman ni partido youngest ko so far kay kasagara ma-presidente kay third man or senior year. Correct. Ano man na? Either junior or senior year. Ako na presidente ko Burns sa akong sophomore year. Wow, second year college pa lang. Yes, so muna kung gusto pa Dito ko ka. tanong, di kung mag-vlog ta dito Burns kung nabay naka-break sa akong record nga kanang mas bata pa Di ba, para makabalo lang siya, di ba, votation man na sa tanan estudyante? Yes. So di ba, nangampanya mangyapon mo na? Yes, Burns. Ako gitang ni gawas nga mananaog. Wow, very Botong good. yung gingon nga si Rene Renisi o nakabalo sila kaya na ang but pasabot kong na presidente ko sa second year pa ko Burns but pasabot na ang ako mga katalirungan nakabalo to kaila sila sa ako ang first year o ang second year gawa sa ako nga year sa second year apil na to ang third year o ang fourth year Grabe mo, napili ni mo mga senior. napili na akong mga senior so nagpasabot lang talabang akong chair so part na sa history na lugar sa student government sa Xavier na lugar ang imong higala lugar Burns imong ubos ng igsuon nga si James Judith art na gid na sa history sa student government sa Xavier Sophomore pa lang ha, in so ko fairness. presidente ko So, pa-swimmer, talpa ka pagka-swimmer, ipadulong pagka-pare, wagya po huwag yan ang pare, muna nag-abogago. Abogado. Abogado. may nalapod nga abogado kaysa kung napari ko di ba mo na Tapos, abogado, pagka-konsihal na dayon. may uban nimo nga naata ang ato pong denominator nahimot ang mga Opisyalis sa kuwan. opisyalis sa student government. Pagkalain mo nga naman. Magkaparehata na Burns ang ato Muna'y baling ganana ko background. Shared experience mo na Burns. Dengan salamat. Chorizo de Oro. Thank you very much mga boss. Thank you. Lami. Biran sa namo ni kadyo lang kay mudagan sa amin mag-exercise sa mga dogang ano. Jogging na ta. Talagang. Kaya na. Tingnan mo na.